Pahingusgan sa DILG ang kampanya batok sa ilegal na drogas pinaagi sa pagpahigayon og bida fun run sa dakbayan sa Dumaguete kaniadtong ika-20 sa Mayo. Ang gipasabot sa bida kay buhay ingatan, drogay ayawan. Tumong og tuyo ni ini na mapamabaan ang demand sa paggamit og ilegal na drogas ug iinganyo ang publiko labi na ang mga kabatan-unan na moapil sa sports. Ubay-ubay na mga run enthusiast, mga opisyal o kawani sa pipila kabuhatan sa gobyerno ang niapil sa Bida Fun Run. Niapil sab ang mga kaniadtong persons who use drugs na nahimo ng anti-illegal drug advocates. Our campaign against drug starts with the family. Kaya dito man ta mag-nurture. If imuhang tagaan og culture ang pamilya nga mosugod og droga, mo nay makadala sa atong mga kabaton-unan to use it. So atong gikamping nga dili ta mogamit og droga. Gawa sa paglikay sa paggamit sa ginadiling drogas, gipalapdag sab sa maong kalihukan ng importansya sa maayong panglawas. Aduna sab na dawat ng mga premyo na medalya o kwarta ang mga nakadaog sa maong fun run. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lomotan sa PIA Negor alang sa MBCV.